back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Potion 29. Kita yung tingali ang gipares kapalaran unsa. Pag nga nang nakasulti man ka, ana, mister, nakita ang gipares sa kapalaran? Tungod kay giabot ta niya sa ikadong higayon. Oh. Tambag lang, mister. Dakong sayop kining pagtuol mo nako karon. Dakong sayop. Uy, nga nagkasulti magangad akong sayop na itong panagkita karon ha? Tungod kay mao nang tinuod. Og wa ko mutuo sa imong gisulti nga gipares ta sa kapalaran. Aw, narana ni mo. Basta para na ako, swerte kay kurong adlaw. Aw, gabi una na eh. Oh, mao ba? Maayo ka kay giswerte ka. Samtang ako ang gidimalas nga ikaw ang nito nga karon kay dili ikaw ang akong gipaabot. Oh. Aw, ako noon, ang naman ko magpaubos. Asag di lang. Ikaw maabot ang imong gipaabot, mapadaplin lang sa ko. Nung ana man gyud ang kinabuhi usay, kinahanglan magpaubos. Oh, mao ba? Kamao di kang muantos? Oo. Ano kundi? Abi ni mo, lahi gyud ang akong gibati karon. Karon nga ikaw nga akong gikatubang. Usay gusto nimo orderon? Nga naman, gastuhan na sad ko nimo? Aha? Agoy, kamay na ba ning dahan akong kwarta? Okay ra. Unsa man, mo inom ka? Ay, dili ko mo inom. Aw, ikaw, mo inom na sab ka? Gamay lang, painis dunggan kay... Sangko sa langit ang kong kalipay. Di nakakita ko ni mo karon. Waiter! Beer lang usa. Usa ka beer. Yes, sir. Ikaw, unsa ba mo? Aw, beer lang sa dako, usa. Abi ko di ka mainom. Aw, mainom na lang ko, kay mo inom sad ka. Pero, ayaw saptahan nga nadana ko nimo ha? Dili pa gihapon ka na ko type. Ha? Okay lang. Bisan dili ko na mo type, okay lang. Ang importante nga natuman na akong damgo na magkita at tag-usap. Kumusta ang imong panyo? Ako na kinakuan. Kay dili ko gusto nga mawa pa ni. No ba? Kisa mo gina mong gipaabot din eh. Nga namang interesado man ka sa akong gipaabot din eh. Gusto lang kong mahibaw kung lalaki ba o babae ang imong gipaabot. Lalaki ang akong gipaabot. Lalaki? Dako baglawas? Nga nang nanguta naman ka kung dako paniglawas? May nang may bawat ang daan ba? Basidig masukoon niya ang midool ko nimo. Ayaw ka malaka. Bayot ang akong gipaabot din eh. Dahil sila. Day, kasi may akong buhaton aron magustuhan ko babae. Tre. Oy! Samang ka manutong ko! Ayaw pa nuto! Maigugo! Visit kami ko. Visit ka! Agay! Agay din sila! Visit. Ikaw, magagtanin mo! Maagtang tanin mo! Lainan yung mga taga-syudad, oy! Mura mo itatari nga talisayon! Tre! Sige mo paluwa noon! Nego ka! Visit mo ang mga lalaki. Visit! Di si taon tanan, oy! Butan mo ko! Si Miko na may visit! Kay kami mga taga-bukid, madlukon mami magasa! Miligid! Day! Ustoy! Miligid mo ito ka diha sa hug! Atos ka mahigda! Sabi ko. Kailangan ko din kay Bugnaw. Day! Day! Ay, naghilak? Ay, naghilak?
Luuyan mo eh. Nahibaw ba ka? Wa pa, ngano di ay. Ilang ka suko. Ilang ko kasuko. Pero, sabi ni mo, Karina, di na ko gustong matapos pa ning kagabi na. Unya, kay mapupus magyud ang kagapion sa may buhaton nimo. Aw, wala gyud ko laing mahimo ini. Tutukan lang ka. Abi nimo, maayo gid kay kamo atik nako, no? Daghang tingali kag babae nga nailad, no? Ha? Uy, dili taong ko hili ko gubay, Karina. Mauhawon kay ko eh. Gani, sa mutuo kag sa dili. Karon pag di mahitabo. Nga nangisog yung kog duol nimo. Pero, hambugiro malagi kag sinultihan sa cellphone. Tinuod bitaw, hambugiro kay ka. Akuan kining absaluan lang ko ha, pero lahi magugog sinultihan sa cellphone kaysa personal. Oh, dili lagi klaro ang kalainan. Karina, may mo ba makig-amiga ko nimo? Oh, wa man problema. Amiga raman ka ha. Ug mahimo basag magkatultol ko sa inyo. Ha? O nga nung gusto man kuno kang makatultol sa amo? Akuan, mao lang. Amiga naman ta. Unya, dali araban akong mingawon og amiga, oy. Maayo gyud kayo kang mo atik sa? Seryoso ko, Karina. Karon pa lang gani nga nagatubang ta. Gimingaw naman gani ko nimo. Mao pa? Oh, tutuki na lang kog maayo. Aron mamemorya nimo ang akong naong. Mo na bitaw na akong gibuhat. Pero mas ganahan gid ko nga magkakita nimo kung ganahan kong mutan-aw nimo. Tawaga lang ko kung kanahan kang makakita nako. Ha? Tinuod ka? Yes! Yes! Gidong gid ako pagampo. Yes! Sa may imong bagong numero. Maog pa nang ako numero. Sige, bye. Oh, asa naman ka? Papauling na. Dili na mo ani ang bayot. Sige, bye. Oh, Karina, ayaw na. Good night. Oh. Yes! Yes! Ikaw na. Ikaw na gid, Karina, ang ika-29 nga babae sa kong kinabuhi. Ug dili ka makabalibad nako. Unsa? Misak kay gyud sa imong laang katong Miko. Oo. Klaro kay naong sa amaw eh. Ipoke siya na ako dito. Ay, kinsam say di maibog mo nga gwapam kay kanay mo atay ron. Mura kag anak ug dato. Punaan pa nga nindot kay kag sakyanan ron. Oy, Tito, ilawas nila ko sa bahay, ha? Una, iuli sa imong amigo ni sakinan. Yes, ma'am. Okay. Pero unsa nam sa imong sunod nga plano, ha? Magpaabot na lang ko sa diskarte ni Miko. Yes! Dang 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 gidong gang gada dang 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 gidong bang gideng. Ecstasy. Extano. Yes. Puro ko gibayo sa langit sa tabo karon. Lahi naman si Ana sa ubang mababahay nga ako nasukatan. Strong kay sa personalidad. Ug kana mo ni kapat-challenge nako. Ay, pamaldita pa sa sinugdanan. Unya, muhumok na ay. Ay, ninduta na bang hagkan siya ngabil, oy. Tibuok niyang, haskang nindutag purma. Pero, asar ka. Bye. Oh. Uy. Bay Aldrin. Niya pa rin si Stila din eh. Naunsa na magtao ning duha, uy. Niya man sa sahog mga tuog. Bay. Bay Aldrin. Samok. Hubog ka, bay. Hubog ka. Samok. Si Samok. Uy. Ikaw na ba eh? Ako mo lang.
Ganun niya pa man si Stella din eh. Ha? Di man siya pauli. Panalo na siya di ay. Ikaw ni bahala na ba yan ha? Opa, bay, ayaw na. Naman. Ayaw na bay, ayaw ko biya diri uy. Ay mo man ang uyab. Ikaw si Banday na. Huwag kong tiwas dali. Kang pagkaasagnaw ni Stella eh. Anong mamugos mo gini siya na ako eh. Nagyaw-yaw na. Kalain din yung babae kun may magwala eh. Niya mahubog. Tre! Oh, nanotho na. Lain na gining bayan eh. Oh. Wala. Mihilak naman siya. Visit kami ko. Visit. Kano sa amtang kapulig sunod-sunod na ko istila eh. Visit. Bahala ka diha. Bay! Bay Aldrin! Bay, mulakaw ko bay ha! Bay! Ano naman na? Ikaw di bahala din niya. Ano na? Asan mo sa ka? Mangitaglaing katugan. O ginigkaugma ba? Bay. Paulian na si Stella ha. Inang milarga ko. Miuban sa bago na kong uyab. Uy, bay naglikid kayo sa Estila eh. Ayaw nagbiya eh. Luoy man na siya. Ang kanuluoy ka diya. Imo na lang na siya. Lakon mo day. Maglipot sa luyo na. Kalain. Mura magbingka man ang simbay ni. Si Stella, yan ay panghatag. Roy, kalaig batasas mga tao din sa syudad, uy. Kumusta namang imong pagpagkikita atong hambogero? Aw. Shot na siya sa kabo. Ganahan na siya makikita na ko, pirmi ma. Oh, kuno na. Sura gid siya. Maugit ma. Mama, nakainom ba yan si ate kabi eh? Unsa may imong giinom ana? Ay, dabir, kud ma. Aron sa makaarte kog maayo sa tubangan ni Miko ba? Aw. Unya sa imong tan-aw. Mag-away gid ka ang duha ka managhigala? Oo, magkaaway gud na sila ma. Ako lagi bahala. Mata na eh. Ay, Ay. Saman, ay man ka. Kuyawan ko ni Mada Estila da. ay, agad ay. Oo, utaon, hayag na. Niya, pauli na. Kay, danap ka di kang buhaton. Si Miko. Ulit na din is Miko. Wa na day. May bakasyon ko na siya. Ubay siya bagong uyab. Uyab na gid niya ang maong babae. Katutag iya Espanyo. Oo, uyab na gyud. Busa ikaw, kalimti na gyud siya. Pangita lang lalaki. Dili. Kinahanglang mabalik na ko si Miko. Mangita kog lumay para mo balik siya nako. Lumay? Lumayon ni mo si Miko? Klaro! Oh! Patay ka, Miko, ha ka? Kung malumay ka, patay ka! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!